Kandira. Uy. Bago kibigkaon. Hindi man. Iya naman yung napagkakasibraan. Uy. Kandira. Kandira. Uy. Lagi kuma. Ganun di makuno ka abir. Uy. Ganun di maka. Unya mo nga nasa ka wala ko ni kaon ka ako gisobraag otan. Sige day nanay sudan day. Grabe tao. Sige para. Para man nasunog. Day. Kuma. Kumano ko ay. Uy. Mangaon mi guys. Ama mong kanon guys. Nga may bingka. Oh, sudlan nan lang ko. Isda. Tama, may bingka. Mangaon mi guys. Among kanon na sunog. Among sudan tuloy pinirito. Okay na. Lamig na. Hindi na. Day. Ako na day. Kaya na po karoon. Ulang na ba niya? Unong na po na ito. Terus laray. Hmm? Laray. Hindi. Sa kaglaray? Isda. Ha? Ay, isda. Isda nga. Paligo sa ay. Ano yung video? Karon, puso na lang itiwas ka. Unsa ka? Ugaw kaayo ba? Puso na mo. Unsa lagi ka? Ha? Unsa ka? Ako ko na ito son. Mag-unsa gani ka? Lamig na balik tayo tapis. No? Tapis kaning ko. Parang soft drinks ang pinakatapis. Coke, no? Panol. Panol at yung katapis ang Coke. Unsa? Panol at yung katapis. Mauwa? Kana. Reverse. Ayo. Sige, trapuhi. Kaya nang imong Unsa? oh ya, wow, malamit ani. Ay bugno. Kunis
siya, kung ino ni siya, bilibog na, ngayon lang. Ay, Tapos siya guys, og kuan. Red horse, ay, coke og red horse kaya ipasod. Yan, ang gikumpra gani ang buntag. Karon, yan ang pumitapuhan. okay, mga gyud. Limpyo na kayo. Na, maura to. Oh, wala na.